2 ka bulan human nalunod ang MB Nirvana didto sa Ormoc City nga mikalas og 63 ka kinabuhi, gikiha na ang kapitan niini nga si Warren Oliverio ug ang duha ka Coast Guards nga silang Fidel Blanco ug John Sabado. Si Oliverio, Blanco ug Sabado mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide and slight physical injuries. Adunay piyansa kini nga 10,000 pesos matag usa. Ang office sa prosecutor sa Ormoc City midismiss sa reklamong multiple murder batok sa tag-iya sa motor bangka nga si Joji Bong Zarco ug sa 17 niini ka crew members. Hinuon gibutyag ni Prosecutor Erwin James Fabriga nga mahimong mukiha og civil cases ang mga pamilya sa biktima batok kang Zarco. Ang MV Nirvana nga gikan sa pantalan sa Ormoc padulong unta sa lungsod sa Pilar sa isla sa Camotes.